Mayong gabi minal ko mga tradisyon sa kita sa atong minugbo ng Bible verse. Samtang dili pa kita matulog, magtuon kita og pulong sa Dios nga kini mao ang sekreto sa atong pakiigsuon ngadto sa atong buhay nga Dios. Ang sugo sa Dios isangya ang may marita sa tibuok nga kalibutan. O sa diha na kini matapos, siya mobalik pagkuha kanimo og kanako kung ikaw nagbinataon. Mga tradisyon, ang atong topic karon, nakikita ang Dios kang Agar. Ug unsay gingalan ni Agar sa lugar nga nakigsulti kaniya ang Dios. Gingalan baka ni Agar mga tradisyon Manila, Taiwan, Jordan, Israel, sa kaangalan mga tradisyon. So atong tanawon din sa balaan nga kasulatan mga tradisyon din sa Genesis kapitulo 16 bersikulo 13 o 14 ngayon ni. Unya nangaliya siya kang Jehova nga resulti kaniya, ikaw mao ang Dios nga nagatan-aw, kay niingon siya, wala ba usab ako makakita dinhi sa nagtan-aw kanako. 14 tungod niya na gihinganlan niya ang atabay Berlahay Roy, atabay nga buhi nga nagatan-aw kanako. Tanawa na siya sa taywala sa Kades o sa Bered. Mga tradisyon, ginganlan dahil ni Agar ang maong atabay, kay dito sila lagi istoryahay sa ato nga buhi nga Diyos. Kung sa gingalan mga tradisyon, dili di ay Israel, dili di ay Mount Sinai, kundi Berlahay Roy. Ang meaning, atabay nga buhi. Meaning dito nagpakita ang Diyos kang Agar mga tradisyon. Ang meaning sa atabay, buhi, kay gumikan ang Diyos sa sinugdan. Ang Espiritu sa Diyos nagapatiwala sa ibabaw sa tubig. Ang ngalan sa lugar nga nakikimamat niya ang Diyos ngadto kang Agar mao ang Berlahay Roy mga tradisyon. Ug mo na itong minugbo nga Bible verse nga atong nagatunan karon tagna sa kagabion, ang gugma sa Diyos ug ang kalinaw ug ang kalulog mana kaninyo. Sa makausa maginaw kaninyo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug God bless sa tanan.